guys, welcome to my channel. Karon guys, magluto ko o paniod to, magsabaw mi og isda. Kani nga isda guys, ulong dagko nga isda ni kay kining mga bukog-bukog kinuhaan ni Marlene gigama niya og sweet and sour. Pero sayang man amo na ning is sabaw. Pabukal sa kumunag tubig guys. Mao na akong isagol sa akong sinulang nga isda, alabate at sa malunggay. Palamit niya mo rin si Inday, yun ni Oxy, si Genevieve. Shout out po ninyo ha. And then Genevieve. Bukal na ato nang ilunod ang atong isda. Ito ako sa atong isda. So katong tangat ato ilunod ng kamatis, bombay luya o sili espada. Ilunod na nato ni tanan. Magtimplas at tag-asin. Sa mukha eh. Tangan ko na ito o bitsin. Bansa na ito. Na ni ang akong tinulang isda. Umutang sangat eh. Okay. Ay, paglunod ka sa atong alobate. Alagbati. Alog. Katoran sa nato o gamay ha. Kay dili na to isunod ang palamunggay kay ang kamunggay ni glunod kaod haon danyon. Ato nang ilunod ang atong palamunggay, pangpalasa, pangpalami, pang-healthy sa atong tinulang mano ababo o isda. Healthy sa atong kawasan. Atong kayo vitamin ang kamunggay. Diba? Dahil yun eh. May garden kayo, may garden sa dako. May kamunggay kayo, may rami sa dako. Competition. Pero maho, udah Sama na. na.